Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ka natong tanan, no? Bayno, di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Part 8. Kay kato kumbana dong, magdagan ka to, makasaad ganito. Bisag unsa pa ng maong meeting diha. Iyagid ka ng biyaan, tungod ka na ako. Ma'am Imelda. Ako dong, di gyud ko gustuhan ng taong bakakon baya. Og dili ko gustong maguol ang akong anak. Bugtong namo ng anak. Og ang among damgo nga magmalipayon siya sa iyang kinabuhi. Kontra ko ang tao nga maghatagan niya kagulanan. Ma'am Imelda. Sorry ma'am, pero tawag man gusto kong trabaho ma'am. Oh no, bisan na. Dili na gud oras nga ting trabaho. Usahay good ma'am. Kining pagpangalagad sa tao ba? Usahay, mula pa sa oras? Piolo, pili ka man public servant do. Trabahante ka man lang. Tinuod bitaw na ma'am, pero di man po mahimo nga di na ko tahuro na ang sugo sa akong principal. Kung patambungon mig meeting, mutambong gid mi. Pweso tiyang imong principal. Observe mong oras sa ting trabaho. Sige ma'am, sige ma'am. Niya na si Sarah nga akong my queen. Gihatod siya ang motorsiklo. Si Ruben ka nang mihatod ka niya. Niya na sa lapaingon diri ay. Mommy, good evening. Iha, good evening. Kinsa kini imong kuyo? Remember, Mommy, this is Robin, the first runner-up of Mr. King. Yeah. Ikaw man day kini iho. Good evening, ma'am. Good evening, iho. Ma'am, excuse. Sige, padayon, Piolo. Mommy, asa si Lucy? Patagay og beer si Robin. Sure, iha. Sakit sa puso, kay Piolo. Okay ra ba? Okay ra. Look, kay Piolo. Tinagad na kayo si Rubin Isara. Tural. Iya ginatag doon. Iya mang bisita. Ay. Kaya niyang pagbuhat sa ingon ni Ana ba? Okay ra ni mo? Kaya man niya ang pagbuhat sa ingon. Okay ra ko. Ang manog manghagis ko. Ang manog kulatahong kurasuben. Bitaw no, bitaw. Sige bay, matuog na ko bay. Bay. Di ka makatuog nga maghayang upside down. Kung di makatuog magyang bay, mag-ubo ko. Iho, Robin, bihantaw na ka ha. Ayog ka bala ka, iho. Naa si Sarah nga mo atiman kanimo. Yes, ma'am. Og salamat kayo. Okay ra, iho. Sarah, anak, ikaw na ang mahipaw kang Robin. Yes, Mommy. Maayo kay batasan ng mami, no? Maog yun, Robin. By the way, imong daddy. Ito nanakay barko. Asiman akong daddy. Oh, wow! Ipisan ti ka beer? Kabantay ko ba ako mang usan inom? Why don't you drink with me? Okay, sure. No problem. Buloy! Okay. Naalas, Piolo? Mauna na? Kaso na pero di siya makaakas pagtanaw-taw Sarah Rubin takot. Bitaw no, ha? Kung ni Sarah mo raman iya yung gidua-duaan sa Piolo taon. Ala, oy, sakit po na, oy. Ay, sakit kayo. Ay, unsa man, tinud-anay na silang uyab si Sarah o Piola? Duwa, di kaling ilaha taon. Tan-aw gud na ako, ha? Sige, Mapura man gud kaayong ilang, kuan ba ang ilang relasyon ni Piolo ug Sarah ba? Nganong nabaw man? Mabaw? Mabaw? Nganong lagi? Nabaw na sa mo? Nganong nabaw? Wa man gud ipataop ni Piolo ang Yay, haligi god. Mao nga dali ra kay naluka. Lansangat. Ngano ka ay? Hindutan ko sa imo ang termino nga ipataop. Wala kita gipataop ni Piolo ang haligay mo na. Maligi nga gitakdo diha taon. Mauna diha. Basta way gitanom. Dali kaayong mahanaw. Porbida no? Hay. Mainom di siya. Giinom pa silang Robin. Makaya ka ang imong kinaya, Sarah. Nasa kuto mga akong pagsabot niyo. Asam. May parok na si Robin. Nahuman ang tingali sila giinom.
Di na ko magdugay ha. Oh, salamat kayo ha, si mo paghatod na ako. Ayaw pa salamat, uy. Anyway, mubalik yapon ko, Dre. Panawag ko mo balik ka. Of course. Sige, amping ha. Amping sa pagmaneho. Because of you, mag-amping good ko. Bye. Bye. Ups. Tuwa na si Robin. Nahibaw ko nagmatapas piolo. Bahala kang piloka ka. Uli na tong tawana, day Sara? Oh, muli na to siya. Okay. Ako sang tanawon si Piola, ha? Wa pa ka to maghikog, no? Unsa? Nganong maghikog ban siya? Uya, magka mo. Unya, malipay na siya saya nakita nga gihatod kag lalaki. Nga na di ay, may believe ako anak niya. Doon na gitingali, ay. Uyab gud mo kuhat. Basta tinuod gyud imong pasabot nga bayot na si Piolo, naglusi. Shalan? Bay, ano sa Ruben? Oh. To, Sara. Ha? Ano nga tuon man ako siya? Pero kuha niyo kimtang ay unsam ka eh. Ay, nalabay. So, pang may klaruhon. Klaro na nga, ako'y bilin niya. Oh, bay. Mas ganun, ipamugos man ako kung kagalingon nga ito niya. Bay, pero. Pasag na lang ako na siya, bay. Hello, Piolo, nanawag ka? Sumbong na ko. Di pa daw kay nga may uli si Ruben. Ha? Diha si Robin? Dili sa compound, nilang Sarah. Yaton man siya, nag-inom pa. Unya, ikaw, unsa pa kibuhat nimo? Oh, so ako sa kong ipo yan. Nga, lit ko parang sa nila. Wala no, ngano gud taon uy. Unya ka karon unsa may kibati nimo? Katawanan, makalagot. Gusto ko mahila, pero may luha, maagasan. Piolo, kaluoy sa nimo uy. Salamat kayo sa pati kakalawin ako dis. Nan, unsay plano nimo ron? Sa man, nida mo na ko sigayon. Ayaw paghikog ha. Si Pagoy, ano ko taong maghikog man ko. Mao lagi kay basin og sa sobra nimong gibati nga sakit ba makahuna-una kag dautan, makahimo kag dautan. Dili ko maghikog, Risa. Tingali, kumuhaton mo, palayo lang ko dali napita. Piolo, Di ba ko gusto mamatay sa konsumisyon? unya kon mo palayo ka, asa man ka paingon? Muna giningon, go vadis, Piolo. Ha? Unsay? Asa ka padulog, Piolo. Huwag kasiguruan, asa pa yung mapapas na masakit kasi ratiyan sa ko. Piolo, Ano tingali na nga kung mahimo, Risa? basta always be strong. Yes, okay na. Pero bisag usa ang lig-on no, matandukit ka no. Matural pa tingali na kay tao na gutan. Nya, sigurado kang kaya pa, ha? Kaya pa, Risa. Alas 12 nis tungang gabi. Pero wag yun ako makita ang nigawas si Piolo. Isira ko na ning bintana. Okay, rin tingali niya nga. Nikoyog ko ni Robin. Huwag nakigiinom ko ni Robin. Wa sige tingali tinuod nga gogma si Piolo na ako. Kay kung tinuod pa, nga love ko niya. Manawag unta siya. Manudya na ako. Ngano nakig-uban kong Robin. Pero kay wa man, dili ko bililhon alang niya. Shit! Ngano nakauyab akong sama niya. Yung nakauyab akong tao nga dili mantigon. Masakitan. Kay kung gisakitan pa siya, iya kong sadyaan. Pero kay wa, nagpasabot lang yun. Nga okay ra gyud niya nga doon ako'y laing lalaki. Visit. Ngano nakauyab magikog lalaki nga sama niya. Sama ni Piolo. Half cook ang iyang gugma diri na ako. Birog tulang ko 3 kwarto. Di lang ko mga angin ni Baybuloy. Kaya mag-try ko na pa siya. Solo lang ko ani. Di lang ta magpakita nga sakitan ta. Ibasing mukara. Nga ni. Tandog sa kuda. Ipis pa. Love you, son. Love you. Pero imo lang kong gituhan. Oh, Lucy. Hala, wala man lagi mo mular ka. Alas 7 pasado naman. Wapa mo gawa sa akong amo, Lucy. Shalan asa di ay? Nagpaabot bitaw ko. Hala, wadi ay ni kawas? Wangan. Hala, kuan ka nang wadi naligo? Murag wasad. Wa ka to maghigon. Kusa? Taro niya lang sa'yo. Wala siguro ay. Siguro na umsa ka man. Wa man ka di kawas.
Pipilo! Bye! Bye! Kapila ka naman sigig sang, sigig tok-tok. Wala ginatingot. Imposible, oy! Wa pa siya ka mata ni Urasa. Imposible! Wala sige pasado naman. Bye! Pipilo! Yala! Bye! Yala! Pipilo! Buwi pa ka, bye! Purbida! Ay, arion sa nako, Sara! Day, Unsa na hitabo baloy? si Piolo, day, murag wa magtingog. Unsa? Sirado ba yung kwarto? Sirado, day, nabalaka lagi may wa ka itong taon maghikot. Unsa? Ngano maghikog man siya? Basing sakit ang taon siya sing nakita taon nga may kauban kang laki nga si Ruben. Unsa? Oh, mo na diha. Mao kinay among pagtuo, day Sara. Ha, kabuang ninyo. Nang Lucy, asa ang duplicate nga yawi niyang iyang kwarto? Atuo doon. Bida na ani, duplicate ng yawi Lucy. Di ako nalimot mo ko. Kakindot niya taon ni Bebe. Ron ba, masuta na to kung siya itabo ba ipilo. Isalan mo ko na nato, magkukuay. Kukuha na ko ang yawe. Pagdali! Ay, salamat. Ay, abli na yung taon. Hala! Si Piolo! Hala, ay! Nag-ubo ka na sa saw! Piolo? Ikaw Piolo! Basibog na na ni. Maninit pa man. Hala, tanawa sa iyang uhan! Naibaso bino! Nahubog ni siya? Bay, Pilo. Bay, Elsa, hindi ka. Kusgan kay ko. Kusgan kay ko na. Pwerte ding hubugaan na. Bulay, bulay! Ipalimutan kay pataga ka na! Salamat taon kay buhi taon kayo. Hala! Dili ni magkatrabaho karon! Ang pa ilang biglim. Hala, no! Pagkuhag laba ka na ng Lucy, o init-init nga tubig, sugulig alkohol. Pagdali! Oo, day Sara! Hello, Robin? Risa, lipegi ko gabi eh. Hi, nga naman. Ako'y nakato ni Sarah sa ila. Ug pinanggak ko siyang mami. May nuon. Sa ato pa, may paglaom na. Yes, Risa, yes. Ay, good. Labing maayo, Robin. Ug open ako nga magabisita kang Sarah. Ay, nakita mo, Buloy? Awa, nakita ni mo? Si Sara mo'y nangunay og trapo niya. Ni Piolo sa labakara nga basa-basa. Sa init-init nga tubig. Ug may alkohol. Bitaw da. Kung siya tingali. Hala, ay! Nganong ingon ka to kahubog ato si Piolo in tawan? Siya rin magtutuok sa bino. O matawag mga agdan ako. Siya rin inom-inom. Huwag yung mga agad. Prueba, nga gisakitan tingali siya sa iyang nakita, Buloy. Natural. Ay, magbatog kasing-kasing si Bay Piolo. May gani kay nagpugong pa siya. Ang ubanan na, rambol na. Buloy! Nawasan na tingali ni siya. Unsa man? Nawasan na ka? Sarah? Ako ni. Nagunsa ka dali. Gitrapuhan ti ka, aron mahuwasan ka. Ang ako trabaho. Late na ka. Hapit na mag-alas 9. Nga de. Nganong naghubog ka? Nganong naghubog ka? Sulti. Tungod di mo, Sarah. Unsa? Pasol ko nga nung ikaw pa nga akong mahal. Usbara? Unsa to gisulti mo? Napasol ko nga nung ikaw pa nga akong mahal. Shit. Wa uri mang libaw mo bahibong ni sulti ana sa. OMG. Can't afford to see that. Pun ipang imong gisulti nga nagpasol ka. Nganong ako pang imong gimahal. Ganun nito ko ka. Pun ipa! How dare you! Nakaako kas magsulti anak diri na ako. In spite sa akong gibuhat, ha? Ako pinagtapo nimo para mawasan ka. O karon nga nakamatngon ka, human nga ikaw nahuwasan si mong kahubog. Muni mong hipabati diri na ako, ha? Ikaw, maway nagtrapo na ako. Yes, ako intahong yun. Ako, unya ingnon pa ko nimo anak. Nga nagbasol ka? Nganong ako pang imong gimahal? Shit nimo. Sorry. Wow, as
easy as that? Hoy, Piolo, kung nagbasol ka man, nga ako ang imong gimahal. It's too early. No problem. You can go to hell. Sarah, Lupad! Dili ko mawili ni mo. Shit ni mo. Ikaw na lang? Naidaghang magdagan na ako. Remember, I am a Miss Queen. pwede ka magpasok ko na. Nga nakasulti ko, napasok ko na ikaw pang akong mahal. Pwede. No need. Isabot ka ba? I'm hurt, Piolo. Kadungog ka? Gisakitan ko. I am insulted. Pero di ka maminaw na ako. Cause I am hurt. Badly hurt. Kung nasakitan ka, ako. Wa ba ko sakit eh? Shut up! Hilas ni mo. Nagbasol ka? Ha? Oh, shit. Diya ka na. Sarah! Sarah! Ako pa'y kitang baros. Lucy, si Miss Queen ay gawas na. La, mura man og suko kaayo ang Wait, gawa. daan niya paingon din he. La, day, Sarah. Umusta naman si Piolo? Hilo-ilo si. Oh! Unsa? Akong hiluan? Nganong tao hiluan ang sa mga kwinsara sa ilaga? Hilas. Mura kinsang manulti. Miss Sarah, ngano man di ha? Giluod ko siyang gisulti. Ka-afford uro siyang sulti ato. Ngano, sige sultis kong amigo taon ha? Nagbasol ko na siya. Nganong ako pa yung gimahal. Bayo, ano mo rin isulti? Yes, buloy. Oh! Mao ba di Sarah? Ba, di Uy. ay, no? Sukad ba sukad? Wa pagit ko kahimo og trapo sa kalalaki. Aron mahuwasan sa kahubog. Siya pinakahimo na ko ato. Imagine gitrapuhan ako siya para mahuwasan siya siyang kahubog. Og sa dihay nakamatngo na, nakahimo pa siya pagsulti na ako nga nagbasol ko no siya nganong ako pa yung gimahal. Oh ba? Baya, ano? Palayasan na siya. Dili na ako gusto makakita pa siyang dagway. Oh, day Sarah, urbida. Palayasan na na siya, buloy. Kadiyot lang, day, kadiyot lang. Ay, ganoy. Ngano, buloy? Abi ni mo, gisakita lagi taon si Bay Piolo siya nakita. Taon ng kuyog mo sa Robin Hood. Wa sila labot. Bisag kinsa pang ako ikakuyog. Ngano, bana ba nako siya? Oh, Shit ay. niya. Day Sarah. Hilasan lang ko niya. Nagbasol siya, ano ako yung kibahal? Uy, mapangitaan siya lain, oy. Diligi ko mawili niya, buloy. Siya na lang. Napay daghang mabuang na ko, eh. Naay daghang mayabag na ko. Kinsagot siya. Agsaman, manghambog na siya nga siyang nahimong Mr. King. OMG! Nalibat lang ang mga huwis ato, oy. Layo ra siyang Robin. Oh, Sarah, day. Moni prang ka nga pagkasulti, buloy. Layo ra gyud siyang Robin. Oh, mura magikumot kasing-kasing ko. So, aday ka nang... Ingnan ang amigo ni mo, ha? Panglayas mo diri. Kamong duha. Nagdala mong sakit sa dughan ako. Gusto siyang mulayas. Day, Sarah. Kalma man lamang ka, oy. O si kalma, Lucy. Ako mo kalma ko. Shit niya. Pero, day, Sarah. Hilong, Lucy. Yan na mo. La, walk out. Aita. Tutok mo ka na ko. Kihingin la naman noon ni Sarah si Piolo. Oh, may mo na. Siya bitagiya doon. Ala, kaluoy. Naluoy ko ni Piolo. Ay, so... May buloy. Ano na? Ha? Kaya, Magpabalik ka wasan, tagay na sir ka. To be continue, na ba? Ha? pukaw lang ni, pukaw. Pukaw na. Muro mo ka drop, pukaw. Bida. Bida ko siya tabo niyo sarag niya. Wala magkao yun. Bay. Muro tinuod yung giingon da. Tinuod ang imong gisulti nga nagbasol ka. Nganong siya pa imong mahal. Tinood lang. Siya pa'y malibay. Uban silang Robin. Mura lang kupahoy. Pari mo, bay, pailob lang ka. Uy, unsam ka. Oo, anak yun. Mara ganay bugtong na kumahimo. Ang pagpailaw, bay buloy. Unsa iha? Mao ka gisulti ni Piolo kanimo? Gisakitan ko, Mami. Mao ba? Mo pauli ko. Makatilaw siya kanako. Unsa og si kinsa ko. Mami. Kahilas niya. Ingrato gud niya. Gipapuyo ko siya diha. Nga way abab. Mao niyang ibaos ka na to. Makita niya. Mo pauli ko. Magpaabot ko, Mom. Pabot ako iha. Pakit-on ako na si Piolo. Kinsa og unsa ko. Magpaabot ko, Mami. Nagbasol di ka. Pues, aron mahingpit ang imong pagbasol. Paanhiyon ako si Robin. Tubag tayo, Robin. Ibaw ko na ako kay gusto na ako. Tubag. Hello? Sarah, my queen. Robin, makari ka diri. Magpaabot ko nimo. Yes, buwan na ako. Within 15 minutes, naan ako. I love you, Sarah. Thank you. Bye.
Mo ani si Robin. Nagbasol ka, pues. Magbasol ka gyud. Magbasol ka gyud, Piolo. Sa desisyon ni mo. Kuan bay. Una-una pa ko. Kaya kaya talaga. Muwang lagi ng aping ng mga nung na. Namuha di. Buwa! Ikaw ni Stamparos. Biyo. Tamparos? Saan tamparos mo? Sarah. OMG. Purbida kitang paros ka. Walang tingali siya kapugong sinibati. Tamparos ko niya. Wow. Unya. Sige buhati mo. Nga, bumubawas ko. Okay ra. Come on, baby. Pahilob lang gyapon. Pahilob lang gyapon. Kabahin tingali ito sa iyong kalabot na ko. Nakadungog sa akong gisulti nga. Nagbasol ko nga nung siya may akong mahal. Para ako ba? Gagot. Abi mo? Di mo na makaya na ako. Di ko makakaya na yun. Tayla. Ato lang yung pahiuman. Pahiuman tala ni. Bye, buloy. Kaya ni mo? Kaya pa. Kaya pa. Pero nakubog ka. Kaya nakubog sa brida. Bitaw ba usahay. Dangop ko no hay tani. Pero di man masulbad. Ang problema pinagis pa gino. Sa dapalang ko, paungaw lang ni. Pero kadugang mano sa problema. Tido na, kanang hubog, paghubog purol ni mo din. Magkadugang problema ni mo. Noon sa Dugang problema lagi. Tungod kay, sa resulta, di nun ta magkatrabaho. Nawag naman ako sa konsyal. File lang kong leave. Oh, ikaw? Nga ako, saan? Report sa opisina. Reportan dito. Report ko kay Basig. Doon na isugo si Coach na ako. Palihog lang, okay? Okay, bye. Si Robin. Hello, Robin. Hey, Risa! Nanawag lagi ka? You know what? Paduong ko silang Sarah karon. Oh, kasayo ko it. Nanawag siya ako. Really? Lagi! Nanawag siya ako. Napatuon ko niya. Wow, ha? Murag mao na ginaan ko mong kahigayonan. Hopefully, Risa. Hopefully. Congrats, ha? Basin pa di ay. Maog yun. Good luck. Thank you. Sige ha, bye. Bye. Oh, nanawag si Sarah niya. Ugtuan na siya patungo sa ilang Sarah. Si Piolo. Unsa day nahitabo? Ala, kun mao na kawawang Piolo. Ay, buloy! Asa ka naman? Report ko office day. Og si Piolo, dili gyud makajute? Dili yan siya. Hala no? Nya asa naman si Ja? Tuwaso na, padayo ginom. Oy, padayon nag-inuan? Oh. Walay kaon-kaon? Murag, wapato ka. Ano siguro? Lamaw ba? Hala ka! Mukhaon ba to siya ginununay? Kaon kay paborito na niya tagang chili. Probida. O sa'yo yun-un din mo diha, ha? Ay, nag-un-on man lamang kung Kaon kay... mulmol. Mulmol kaon kay to. Paliw. Kaya sige taon to kino niya. Bida, panghupaw ro yung iyahang sumsuma na to. Panghupaw siyang problema. Hala, sige, atuon ako. Ay, sarap na. Doon yung ipaabot eh. Asgit. Sige, lantaw. O, di ang lantaw-lantaw. Kaya iabot ay. Hello, Sarah! Oh, ay. Si Robin Hood. Robin, come in. Oh, yung gisugot si Robin Hood. Robin, kagbayan ni Robin, Sarah. Shit! Dali, Robin. Oh, yes. Yes, Sarah, yes. Si Buloy. Ibalik siyang agi. Musumbong tingali itong Piolo. Di ako gida. Fresh roses para ni mo. Wow! Thank you. Bay. Bay, ganun balik ka? Bay, balik ko. Ron, tibaon. Tika ba nga? Noon sa? Nas Robin. Kakita ko, bay. Kakita ko. Oh, kita ka? Kakita ko nga, iyang gisugat, kaya't bayan pang Robin si Sarah. Bida, Robin na. Bida, dire, pagkagabi. Karon, balik agad. Masig giginahan. Bida. Masig nagkasinabot na sila. Ako pa ni mo, bay. Tahon na ni mo. Tahon na. Akong kulatahon? Niya ako na nabuhaton sa may mahitabo. Saman, ha? Panggaon ko nila. Oo, ako ang kanang ako ang kining ang ako ba nga ipakita ron nimo ba nga nagsilos ka. Usa? Uli mo ata. Ngayon lang ko magbinastos, Bible. Hindi na ko kaya nga muhimo niya na magbinastos ko makikaway ko. Tungod na, no? Dili. Oo, ano bang bay abi nimo no? Basig lain no nagsabot de Sara ba. Unsay nganong lain mo mag-cross pagsabot Basig niya? nagtuon na siya nga wala ko muhataw bili niya. Nayabang na noon. Ako na noon. Abi nimo no. Ay, sa ako masabot ani no. Unsa? Basig sukod kaniya ba. Iya nagibuhat aron sa ingon. Gusto niyang sutaon kon. Unsay mo bation? Magpakita ka magsilos. Kay kun di ka magpakita silos sa iyang gibuhat, basig tuon na siya wa kami kugma niya. Mao ba? Oh, basig mauna ito mo niya. Mauna gibuhat na niya karon. Kung mauna iyang gipaabot nga akong buhaton, sayop siya. Di ko na mahimo ba?
Wala na, konsensya na lang niya. Tara. Aslo na, tara ba? Ha? Smiling pa kayong duha. Kita lagi ko. Pero binatan awang, ikaw taong lubot. Oy, Kutan. puro kipasuya ang taon ka na taon. Oy, tarawa, tarawa. Puha pa. Puha po, tarawa. Sandi na siya. Sige lang ko, padayo na. Report na ito sa opisina. Ako lang kita ugas konsyal nga mo report ka. May sugor ba siya mo? Mati akong report oy, murag man. Anto na kay. Sige, ako na. Di na ko mahimo nga makikaway ko. Dili ba ibo lang. Pero gisakitan ko. Murag kagi ko makagi ko dool nila dai. Unsaon ako ni ha. Mulihelihay ko bibi. Mulihay ko ops. Hey, Buloy. Ay. Kain si Piolo. Ako dai to aso dai. Mao ba? Dili siya mo duty? Dili dai. Hey, Sarah. Oh. Mo ato tag mall. Oh, yeah, sure. Okay, dito ang salida dito sa sinihan. Tom Cruise. Ganahan ko. Paborito na ko siyang aktor. Action star. Oh, bida. Mana daw mo sini Desara? Yes, Buloy. Mau ba? Tom Cruise? Probida, no? O, si Bay Piolo taon. Okay ra. Okay ra nga mo kuyog siya. Siya mo yung mag-bodyguard namot ni Robin. Ha? Oh, kumidiha ron ni mo. Kumidi kay karon da. Nag-joke ka, no? No, wa ko magtiaw. Are you sure? Yeah, sure. Lakaw, balik ka si Piolo. Pero, dali tingali siya makahimo kay hubog pa man to. Hubog din si Piolo, Sarah? Yes, Robin. Naghubog. Sus, paita. Paita, huwag mo na mabahan ni mo. Taong pala hubog. Oy, di na pala hubog si Bay Piolo, Berbin, ha? Di na pala hubog. Oo, mauba. Naghubog na kay gisakitan lang. Sakitan sa ngipon? May labot ngipon, oy. Sakit sa puso. Makalakaw ka na, Buloy. Oh, Desara. Sige, bye. Hoy! Ganda yung tawanan. Anyway, Sarah. Tuwa na si Buloy. Mangad to na ba ta? Later na, Robin. Paabotan pa na ako si Mommy Imelda. Si Bay Buloy. Hello, Bay. Hello. Bye. Nawag ko nimo. Kay buong tiga. Sa unsa? Kuan, kining mananaw ko no sila si Robin o si Sarah. Bomba pa yun. No ba? Oh, bomba. Ang sultihan ko nimo. Unsa sulti hagyar pungan mo Sarah. Unsa mo koy. Nganong pugan man ako? Yaman mo, di ba? Wala naman tingali, Bay. Wala. Yun, so formal na ng panagbuwag ninyo, do? Kinahanglan pa pa. Kining iyang gibuhat, nagpasabot lang na nga wala ko'y bili para niya, di ba? Mao ba? Ang ako gud ba nga mao nga akawan ba nga naglugnan kikuan na inyong relasyon taon oy. Ikaw mo igianugdan. Pero Sarah, para niya, maliwaran na. Simple ra kay niya. Kanang iya ba, murag, dua-dua lang iyang pagpakikrelasyon ako. Dua lang ba? Sige, mao ra to. Report ako nimo. Kapoy ba na inyong relasyon? Ay ayo. Sige, bye-bye. Siya naman yung naglagot sa Bible eh. Sound naman. Asa ka naman doon niya, Imelda? Unsa naman ka? Murag, dili ron akong adlaw na. Ay, boss lang doon niya, Imelda. Sa may agi ka may buenas ka yun, di ba? Sa lima kalay, wagid ko. Zero. Grabe. Machong talaga. Undang lang na ko eh. Better luck next time. Puisit. Ay, kipwisit gid ko. Tungod sa tawag ni Sarah na ako. Gibwisit usab siya ni Piolo. Kalagot ko. Naglagot ko. Kalagot ko biya. Puisit. Kinsa man yung nadoktok. Losi. Ado, Piolo. Hani ako'y gidala. Unsa man na? Inununan nga mulmol. Ug napagikan og mais. Kaon. Yung nagatod-hatod ka man ana. Losi. Ay, nahibawan magud ako ni Buloy nga niinom nagpud ka. Tinood na. Minom ko silbing pukaw lang gud. Pero, di lang sa magpalabi. Ay, pasud lang man una ko. Ay, katingalig. Makita ko ni Sarah. Dali, sud, Losi. Sud. Salamat kayo, Losi. Salamat kayo, ha? Ikaw ba? Ayaw pod palabis imong gibati. Uy, mamatay ka ana. Inom kang way kaon. Hala, naunsa ka man. Mintiryo gayoy padulngan nimo ana. Okay ra, Losi. Hala, pahiyom pa. Naunsa ka man nga ni pahiyom ka man. Hibaw ko ay. Gisakitan ka sa gibuhat ni Sarah. Punan pa karon nga. Ay, naagid salon. Nagpa-display. Grabe po niya, ay. Grabe ha. Ikaw po no? Nakaanto
Lucy, gusto mo nga akong buhaton, ha, Lucy? Oh. Unsa man? Mangutana ka kung si buhato ni mo, ha? Ipakita ni Sarah! Nga laki ka! Lucy, Kana bang maantigo kang masuka? Maantigo kang magsilos? Bonay ti mailan sa tunay nga lalaki? niya sa'yo gusto, no? Manghagis ko. Magkikaway kong Robin. Buhatan na! Di ko kada mahimo, Lucy. Ana, bayot ka? Ay, di man tingali na mo isupdanan nga ilhon kong tunay lalaki ug di ko magkikaway na niya. Pero ang ako, babawa sige sukod lang kang Sarah, God. Kung mao na iyang paagi, pues pakyas siya. Dili ko magpada sa kaini. Lisod na. Kay kung ako masugdan, Lucy, tingali magkapatay ko. Atay, unsa? Robin, yan na si Mami Imelda. Oh, maayo noon. Aron para makalakaw na ta. Nanaog na si Mami. Ug niya na paingon diri. Mayong adlaw, Tita Imelda. Hello, iho. Maayo kay ni aka. Yeah, Tita. Gitawagan ako siya, Mami. Mao ba? Tita, managin unta ko nimo. Sa unsa ka na, iho? Manangi ko nga, dadon ako sa Sarah. Mananaw mig sini. Oh, sure. Why not? Tita, thank you so much. Wa maganay problema, iho. Salamat kay Tita. Day, Sarah? Nagdali ka man. Asa ka, Inday? Manglakaw mi ni Robin. Mananamig sini. Mao ba? Unya, Day, si Piolo tawan. Scratch na siya. Hala, Day, Sarah? Ay, sutihan ako si Piolo, ha? Mananan di ay, og sini sila sa Ruben, og Day, Sarah? Grabe, hapayana. Lucy, Ma'am Imelda, nga no? pagawasa ra si Piolo. Kay gusto kong makigsulti kaniya. Murara ba og nakainom to, ma'am? Ni pahuway mo to? Wa man gani mo trabaho, ha? Pagawasa, ingna nga makigsulti ko niya. Wa ko makagusto siyang gipanulti nga to sa akong anak. Ma'am. Kahilas niya. Nagbasol siya nga si Sarah ang iyang gimahal. Uy, baya. Kaswerte niya nga misugot niya ang akong anak. Pero... Dili ko gusto nga iyang insultuhon ang akong anak, Lucy. Busa pagawasa siya, makigsulti ko. Way gabaos. Gipapuyo ko siya diha nga way apang. Unya, mo ka na isulti nga to sa akong unika iha. Mga pato ba nga siya nako? Nagkasabot? Adua, Lucy. Lihok na. Oo, Ma'am Imelda. Pagdali, Lucy. Okay. Kipwisit lang ko sa akong sugal. Shit. Makisulti siya nako. Oo daw, Piolo, ha? Kalabot ni sa imong gisulti kang Sarah pa, ha? Nagbasol ka nga nung siya pa ang imong gimahal. Lakip na, misumbog with Sarah nga to niya. Ay, ni sumbong. Tanaw ra ba na ako dang? Murag gisapat. Aw, klaro kaayo. Unsi klaro. Klaro kaayo. Basta sa puto nang mauli. Peldero na sa ilang sugal. Unsa man? Moadto ka? Imong gawason? Okay. Magawas ko. Nakaliot lang. Namusan ako. Parag namuha para ba tingali ning naong ako. Ay, oo, ay, tinuod yan. Namuwa gayon. Palihog, inalang musunod ako. Sige. Akong sultihan. Unsa? Kahilas gud niya. Ipapaabot ko niya, ha? Lucy? Ay, giasikaso pa po niya po ang iyang kaugalingon, Ma'am Imelda, oy. Karon ka. Ma'am, kalma man lamang, ma'am. Ayaw kong badlonga. Ay, ma'am, relax lang, ma'am, ay. Hinumdumi, ma'am. Hinumdumi yan. High blood baya ka? Oh, Lucy. Ayaw palabi gayon. Kay tingalig, mahiwi ng nawong mo. Paghilom, Lucia. Si Risa man. Hello, Risa. Hello, Piolo. Kumusta na ka? Okay ra. Sigurado ka? Okay ra bitaw? Kuan magoy, nanawag ko na ako si Robin. Yeah ba? Ganong nanawag man? Nagpahibaw na ako nga, gitawagan siyang Sarah. Mao ba? Ito di ay, asa di ka ron? Di ara gusto kong iboyan. Wa ko maka-duty ron, wa ko makatrabaho. Mao ba? So, nakakita ka ni Robin na ni Anha ron? Oo, kakita ko. At ang nanglakaw silang Sarah. Ha? Asa man sila? Mananaw ko to silang sini. Oh my God, really? Unya ikaw? Di di ara ko sabay. Unya, nisugod lang kang manakaw silang sini? So may buhaton ako. Ako ang inong ayaw, pungan ako sila. Unya, unsa man di ni, uy, nagbuwag na mo ni Sarah? Tingali, kay mao man ang iyang gibuhat. Oh, really? Please, manawag lang niya ko nimo ha. Ipatawag ko ni Ma'am Imelda, okay? Mao ba? Makisulti man ko siya nako. Sige, okay. Sige, manawag lang niya ko. Kuan, kining bini mo murag
palayaso na tingali ko dire. Unsa? Nakadungog man ko ni Sarah. Na maingon siya nga mas may pag-ulayos lang ko dire. Unsa? Tinuod ka, Piolo? Oh, sige Risa. Salamat sa tawag ha. Sorry kayo rin kung magkadugig pag-istorya kayo mo. Tungod kay nagpaabot na ako si Ma'am Imelda. Ay, okay ra. Sige, bye, Piolo. Ay, anong ingon naman ang gibuhat ni Sarah niya? Luoy po din taon si Piolo, uy. Ma'am? Lingkod, Piolo. Ma'am. May dako ng uni mo? Wa man tingali, ma'am. Murag may dako ng uni mo dong. Tungod kay, gipapaabot ko nimo. Sorry, ma'am. Wa mangud ko makapanghilamos pa ba. Mautong sa kaso pa na ako nga kung kagalingon. Mauwaw sa kung magkagatubang nimo nga hamos kay nga kunaw. Okay. Pero how true nga naka ako ka sa pagsulti sa akong anak? Nga nagbasol ka? Nga siya pa ang imong gimahal? Tinungod na, ma'am. Nakahimo ka ni Ana? How dare you? Nakasulti lang ko niya na, ma'am, tungod sa akong kahiubos niya. Oh my! Huwag ikaw pag yun ang nahiubos. Nga naman ko no, Aber? Unsa may nahiubsan mo sa akong uni ka iha? Nasuko siya na ako, nga late ko, nga miapas kanya sa mall, tungod sa wa maman na yun among meeting. Gisultihan ta na ka, Ana. Nga dili ni mo na usbon. Yes, ma'am. Tinood na. Ugon niya, naghubog ka. Giatiman ka sa akong anak. Gitrapuhan ka. Nahuwasan ka, unya. Mao ka na may sulti nga to niya. Nakahimo ko sa pagsulti niya tungod sa akong kahiubos. Namurabag iyalang giduaan ang akong kasing-kasing, Ma'am Imelda. Unsa ilang giduaan? Ikaw mo na ko na. Nga dili kamutuman sa imong isulti ka niya. Dili kamutuman og saad. Hinungdan nga nakahimo si Sarah nga nagpahatod kang Robin. Sorry, ma'am. Pasig na limot ka, Piolo. Nga gipapuyo ta ka dinhi sa akong compound nga way abang. Wa ko malimutan na, ma'am. Mao ka na huna-huna kanunay. Giprangkahan ta kang daan. Nga dili gayud ko gusto nga imong pasakitan o pahilakon ang akong anak. Dili gid ko gusto nga masakitan ang akong anak. Nakasabot ka pa? Yes, ma'am. Kung gusto ka pang magpabilin dinhi sa akong compound, tumanang akong gusto. Pero kung dili, the door is widely open for you to go. Ma'am Imelda. Hello, Risa. Buloy, unsa man nahitabo nilang Piolo og ni Sarah? Kuhan kaning ambot lang lain ako ning matawan. Ambot nahimong martir kung migo hinuon taon ng istorya ha. Ngano di ay uy? Abi nimo continue di atong na late si Bay Piolo sa pag-abot taon nga ni apa sa mall ni Sarah ba. Nya wa siya tagda si Ruben sad kuyoga niya. Ipaadto ni Sarah sa Ruben sa bay. Nya nakigiinom si Bay Piolo taon sakitan sa taong Mayo. Limusan, portisan, hubuga sa taon. O pagkabuntag, si Sarah mo ay nagtrapo taon o lukewarm water taon. Nga, pinaagi sa labakara, hagtod nga nawasan akong mego taon. Nga, nakabahay sa Bay Piolo kang Sarah, ang hitabo. Ingkri taong bayos ni Sarah taon. Suko taon siya, nga nung nakasultis Piolo nga. Nagbasol ko, nga nung ikaw pa nga akong kimahal. Ana de. Ingon ana? Nya tuwa man ko na si Ruby ko no. Ipaadto ni Sarah. Kay nabuyo ko no, manataw og sini. Oh, bomba pag yun ay. Tanaw sila sini bomba. Tuwa lagi. Di ba siya tuwa noon? Ay, kaluwi. Luoy. Magsupa si Piolo, anak Buloy. Onya, do Piolo ha? Unsa may gisangputan sa inyong panagsulti? Mahipos lang ko sa akong mga butang, Losi. Unsa ha? Ay, ngano man dong? Mabiyaan ako din eh. Salon ba ka dong? Di ako gusto makasapa pag-usap. Piolo ha? Mga kadiji, mga kalasanas, din lang sa takotob no? Og sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. O salamat mga kadiji, mga kalasanas no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.